kitang tanan angay nga pahimangnuan o pahinumduman aron nga dili ta malimot sa kabubuton sa Dios sa aton tagsa-tagsa kamakinabuhi. Ug magpasalamat ta mga igsoon nga dunay mga pahimangno alang sa atong kinabuhi hangtod karon aron nga tungod nini dunay giya nga ato makinabuhi sa matag adlaw. Ug kining tanan mga igsoon ato gayong magamit sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala ug igsoon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. Usa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Dios nga balaan, Dios nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Ministries. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlaw, adlaw ta nga Domingo, pitsa 26 na ining bulan sa Mayo. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. Og karon mao kini ang atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios, ug karon atong awiton ang awit nga naguluhan, magaduol ako ug ni ako o Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ragayon. Mag-ampo ta, Ginoon Dios, langit no namong amahan, aniya na usab kami nining taknaa sa kabuntakon. Nagasimba kanimo, o nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo. Ingon nga buing halad o hinangpuna kini, pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan, takus ka nga among pagasimbahon, pagayukbuan, pasidunggan o pasalamatan. Kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang o tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios, dawata og panalangini kining among pagsimba karon nganha kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Og karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang ka na sa platito. Ug unya, pandungi ka na sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad.
amahan namo nga langitnon Dios nga balaan. Aniya na usab ang imo makatauhan karon. Nagahatod na usab sa ilang kinasingkasing nga ikapulog manghalad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan, ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka. Busa panalangini ug tabangi ang imo makatauhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sa matagkaon ninyo nining panog, sa matag-inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Diyotay kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitong amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa among makasalanan sa pulong sa hunahunag sa buhat ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. Amen. Ug karon ato na usab nga pagakuptan ang pan o biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios. Unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Lawas ni Kristo, ato na usab nga pagakanon ang pan o biskwit. Karon ato na sanggunitan ang kupa sa tuntuo nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug mingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios. Tinimanan sa akong dugo nga giula alang kaninyo. Dugo ni Kristo ato na usab nga pagaimnon ang anaa sa kupa. Ang katawong sa presensya Magampo ta langit no namong amahan, Dios nga balaan. Mapasalamato na usab kami o Dios nga nakaambit na usab ni ining among communion, di nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. O Dios, tabangi kami nga sa paagi niini. Padayo namo nga masangya ang imong pulong ngadto sa daghang makatauhan, aron nga daghan pa makatauhan diin mahigmatag mahibalik diha sa imong tiilan. Ug samtang kami o Dios magapadayon karon ni among pagsimba, itugot nga imong balang espiritu. Magapanglihok karon og maghatod ka o Dios sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Ug ablihi amo makasingkasing karon andaman na usab nga mahimo kini karon kapugsan sa imo mapulong aron nga kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi kanunay uyon sa imong mahal nga kabubuton. Dalaygon kamahan sa walay katapusan, salamat sa imong kamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo ang tanan magingon. Amen. Akong gyangyong tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong nga tumabasa sa basahon sa Unang Timoteo Kapitulo 6 Versikulo 17 hantod na sa Versikulo 21 nag-ingon din.
Tambagi ang mga dato nga dili sila magmapaytas-on o nga dili magsalig sa bandi, nga dili makahatag o kasiguruan. Kung dili diha sa Dios nga sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Tambagi sila sa pagbuhat o maayo o sa pagpadato sa mga maayong binuhatan sa pagkamahinatagon o andam sa pagtabang sa uban. Niining paagiha, makatigom sila o bahandi nga mahimong ligong sukaranan nila alang sa umabot o maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Timoteo, matnguni ang gitugyan kanimo. Likay ang mga sulti-sulti nga dili Dios nun o ang binuang nga mga panaglalis may tungod sa gitawag sa pipila katao nga kaalam apan dili di ay tinuod nga kaalam. Kay may pipila nga nagpatuo nga nagbaton sila niining kaalama o tungod niini nangapakya sila sa ilang pagtuo. Hinaot unta nga ang grasya sa Dios maguban kaninyong tanan. Mao kini nga to mensahe kun balanong pulong nining takna o kini sumpay kagahapon og sa milabay nga mga adlaw nga din giuluhan mga pahimangno. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan. Mga igsoon nindot kaayo nga dunay mga pahimangno sa ato makinabuhi batan-on ka man o edad-edarana. Kitang tanan angay nga pahimangnoan o pahinumduman aron nga dili ta malimot sa kabubuton sa Dios sa atong tagsa-tagsa kamakinabuhi. Ug magpasalamat ta mga igsoon nga dunay mga pahimangno alang sa atong kinabuhi hangtod karon aron nga tungod nini dunay giya nga ato makinabuhi sa matag adlaw. Ug kining tanan mga igsoon ato gayong magamit sa atong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Nanita nini atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 17 hantod na sa bersikulo 21 matod pa. Tambagi ang mga dato nga dili sila magmapaytas-on o nga dili magsalig sa bahandi nga dili makahatag o kasiguruan. Kung dili diha sa Dios nga sa walay sukod naghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Mga igsoon dinhi sa bersikulo 17 giauhag ni Apostol Pablo ngadto kan Timoteo nga kinanglan tambagan ni Timoteo kadtong mga dato nga mga magtotoo sa Ginoo nga sila dili magmapetason sa ilang kinabuhi ug nga sila dili magsalig sa ilang mga bahandi. Nga numanton kay ang mga bahandi o kadato mga igsoon dili kini makahatag o kasiguruhan sa kinabuhi sa tao. Tingali adunay pipila ka mga dato nga naminaw kanato sa bisan diin nga mga syudad dinhi sa mga dapit diin adunay mga sibyaanan sa radyo din atong gitingugan. Kini nga mong tambag alang kini kaninyo nga kinanglan di ay kung kwartahan na ka o suwag na ka imong kinabuhi gipanalanginan kapag ayo sa Ginoo kinahanglan nga dili ka magmapetason. Kinanglan nga makita ang imong kinabuhi nga walay kausaban nga kung kaniadto dili ka dato dahil karon na dato na kinanglan nga maulang gihapon ang imong nga kinabuhi nga dili magpatigbabaw ang garbo wala ang pagkamapetason kundi naagyapon kining gitawag pagka mapabsanon o pagka mapailubon. O dili lamang kini alang sa mga dato mga igsoon kundi alang kini kanatong tanan nga kinanglan dili ta magmapaytas-on, dili ta magmapagarbuhon sa tong kinabuhi. O dili ta mosalig sa bahandi mga igsoon kay kini dili nato makahatag o kasiguruan. Ang atong saligan mao lamang ang atong buhi nga Dios kay siya gamhanan sa nga tanan o diha kaniya wala gayoy imposible. Matod pa sa bersikulo 17, tambagi ang mga dato nga dili sila magmapaytas-on o nga dili magsalig sa bahandi nga dili makahatag o kasiguruan. Kung dili diha sa Dios nga sa walay sukod naghatag ka nato sa tanan aron kita malipay. Mga igsoon, ang Dios lamang mao ang makahatag ka nato sa tanan nga atong ikinanglan aron nga kita malipay. Busa kinanglan nga mosalig ta kanunay ngadto sa Dios. Kung naakas panginanglan, dangup sa Ginoo, ampo sa Ginoo, ug andam siya nga mutabang kanimo. Bisan ang mga taong dato angay gihapon nga muampo sa Ginoo. Kay dili tanang panginanglan kwarta, kung dili doon natin mga panginanglan nga ang Dios lamang mao ang bugtong makahatag sa katagbawan. Sa mapanalitan mga igsoon sa problema, doon ay mga problema nga dili masulbad sa kwarta, apan kaya nga sulbaron sa atong Ginoo Dios. Mao kana nga kinanglan ang atong saligan mao ang atong Ginoo Dios sa tanang panahon. Mudangup ta kanunay kaniya sumapag-ampo. Magpakiluoy ta ngadto sa atong Ginoo Dios ug andam siya nga kanunay mo tabang kanato
aron nga hatagan ta niya sa tanan nga atong gikinanglan aron nga kita mahimo nga magmalipayon. Padayon tas bersikulo 18 matod pa. Tambagi sila sa pagbuhat ug maayo ug sa pagpadato sa mga maayong binuhatan sa pagka mahinatagon ug andam sa pagtabang sa uban. Dinhi mga igsoon sa bersikulo 18, giawhag ni Apostol Pablo nga kinanglan ama dato tambagan nga sila magbuhat ug mga maayo. Ug ang dato mga igsoon nga naa na sa Dios makabuhat gayod ug mga maayo. Dako kayo silang kabahin diha sa mga buhat nga mga maayo tungod kay duna may mga panalangin ang Dios nga gipiyal diha silang kinabuhi gikan pa sa ilang pagkahimugso o pagkatao ni ining kalibutan. Kay duna mangyo mga dato mga igsoon nga dato ng daan gikan pa sa pagkatao. Munay giingon ba nga pagkatao pang daan nagkutsara nagbulawan nganuman kay natao sila diha sa dato nga panimalay. Matod pa din ay mga igsoon ang mga dato nga mga magtutuo sa Ginoo kinanglan tambagan nga buhaton gayud kanunay ang maayo. O kitang tanan bisan pang di dato angay gyud mo buhat og maayo nganuman kay kitang tanan nag-alagad man sa Ginoo. O kinanglan mga igsoon ang kada usa magpadato diha sa mga maayong binuhatan. Unsa may buti pasabot ni magpadato sa mga maayong binuhatan mao nga magbuhat kag daghan nga mga maayo nga kun mahimo di na maihap nga mga maayo ang ato mabuhat mo nang gitawag pagpadato sa mga maayong butang sama sa pagkamay natagon ug sa pagtabang sa uban. Samtang kini mga igsoon padayon nga buhaton sa sakatao nga gipanalanginan sa Ginoo nan sama siya nga nagpadato sa mga maayong butang ug samtang padayon ka nga magmatinabangon ug andam ka sa pagtabang sa uban nan ni anang panahuna kanunay sab ka nga tabangan sa Ginoo ug ang kauswagan o mga panalangin sa Dios padayon usab nga mag-abot sa maong mga tao. Busa angay nga kini mao ang i-aplikar o kinabuhion sa mga dato nga mga magtutuo sa Ginoo ug bisan ang mga dili usab mga dato nga mga magtutuo sa Ginoo angay nga naagihapon nato ning pagka matinabangon pagka manggihatagon nato naa sa Panginahanglan aron usab nga kita panalanginan sa Ginoo. Kay mo nay prinsipyo sa Dios sa iyang pagpanalangin nga kinanglan mo pugas kauna, muhatag kauna, usa pug kahatagan sa Dios. Labi na diha sa tong paghatag sa buluhaton sa Ginoo. Kung ikaw nagpugas sa pagkamanggihatagon alang sa pagtabang sa buluhaton sa Dios nan mag-ani ka usab og mga panalangin gikan sa tong Ginoo Dios. O kun ang Dios mo panalangin pinilo-pilo ang iyang ibalik nga mga panalangin ni adto makatawhan diin matinabangon alang sa iyang buluhaton ug matinabangon alang sa iyang sigatao ug andam sa pagtabang sa uban. Sa ato pa kun magpadato ta sa mga maayong butang, padatoon usab kita sa Ginoo sa mga butang niining kalibutana aron nga padayon ta nga makabuhat ug mga maayo alang sa daghan pang katawhan. Sa ato pa kung magpadato kita sa mga maayong butang, magpabilin kita nga pauswagon sa Ginoo ug magpabilin kita nga makabuhat kanunay sa mga maayo hangtod gyud sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo o hangtod sa katapusan. O kung magpadato ta sa mga maayong butang, labi na sa mga pulong sa Dios, mga pulong sa kasulatan, nan kini maghatag ka nato sa kasiguruhan. Himoon sabta si Ginoo nga dato dito sa iyang gingharian sa langit. Kaya ang pagbuhat sa mga maayo, pagpadato kining espirituhanon, labi na gyud kining pagkamatinabangon kay niining pagiha sa mga kita nagtigom og bahandi dito sa langit. Og ang langit mga igsoon mo'y dapit nga nindot tiguman. Mateo Kapitulo 6 Versikulo 19 hantod sa 21. Ayaw kamo pagtigom og bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa kalibutan tungod kay ang mga gagmayng mananap og ang taya mukot-kot niini o mahimong sudlon sa kawatan ang inyong balay aron mangawat. Hinoon pagtigom kamo og mga bahandi dito sa langit kay dito walay gagmayng mananap og taya nga mukot-kot og walay kawatan nga makasulod aron sa pagpangawat kay kun asa gani ang inyong bahandi ato usab dito ang inyong kasing-kasing. Na kining pagkamatinabangon mga igsoon sa imoy sigatao o kining pagkamatinabangon sa buluhaton sa Ginoo, gitawag ni siya nga pagtigom og bahandi sa langit o gitawag usab kini siya nga pagpadato sa mga maayong butang. Padayon ta sa unang Timoteo Kapitulo 6 Versikulo 19 matod pa niining pagiha, makatigom sila og bahandi
nga mahimong ligong sukaranan nila alang sa umabot, ug maangkon unya nila ang kinabuhing matuod. Dinhi mga igsoon sa versikulo 19, gisgutan ni Apostol Pablo ang resulta kung ang mga dato dili magmapetason ug magpadato sila sa mga maayong butang, sama sa ilang pagka mahinatagon ug andam sa pagtabang sa uban, labi na ang pagtabang sa bulaton sa Ginoo, na nining pagiha mga igsoon makatigom sila ug bahandi dito sa langit. Ug kini mga igsoon mahimong ligong sukaranan alang sa umaabot, ug tungod niini makaangkon sila sa kinabuhing matuod. Ila maangkon ang kinabuhi nga gitaniyag sa Dios alang sa makatauhan. Apil ang mga dato mga igsoon nga makaangkon ini kana kon ang mga dato magpaubo sa ilang kaugalingon ug magpadato sa mga maayong butang. Busa kitantanan, dato ug pobre angay nga magpadato ta diha sa espirituhanong kahimtang, diha sa tong pag-alagad sa atong labaw nga makagagahom. Ugma mga igsoon, ato na sab kining padayonon ug karong panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gayengyo ang tanan sa pagpangluhod atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihika pangimong kamot sa radio. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan andama na kay maghimo na usab ako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langitnon Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ikaw kanunay nagapahimangno kanamo aron nga kami kanunay makabuhat sa mga maayo og madato sa espirituhanon og kami makaangkon sa kasiguruhan. O Dios, pasayloa kami sa amo makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat, hugasay amo makasingkasing og imo akining putli sa imo atubangan. Og panalipdi kaming tanan o Dios, og kurala sa imong gahom, iiway sa tanan dagway sa makadautan, og sulbara ang among mga problema, og tagbo ang among mga panginanglan, og bubui kami sa imong mga panalangin. Labi na o Dios sa mga katauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulog mga halad, og ang pingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni o Dios ang buhat sa ilang makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayo panuguban panginadlaadlaw mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Dios sa nag-antos sa sakit sa kasing-kasing, sa baga, sa atay, sa kidney, sa tinay, cancer, goiter, ulcer, high blood, diabetes, arthritis, buta, bungol, bakol, amang, piang, sanla, mga giyawaan, stroke, lulid, patol, UTI, mga grabe ginagmay masakit, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, ayuha o Dios maluoy ka. Og pinagis kamhanan nga ngalan ni Ginoong sa Kristo, akong ginginlagi abog ang mandatang espiritu masakit o mabalatian. Gula ka mo pahawa sa ngalan ni Ginoong sa Kristo. O Dios, ibakyaw ang imong gamhanang kamot alang sa mamilagro. Og baguha o Dios sa hingpit ay imo makatauhan og himuang ang tibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw among panimalay. Ihata usab ang kalinaw ni among nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kini Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ugamos ang giampo ang kaluwasan sa daghang pang makatauhan, gikan sa silangan kasad panamihanan ingon man sa bagatan. Humuka o Dios ang damay lamang kasing-kasing. Aron nga sa diya nga sila mawalihan, sila mahimo matinuuhon kanimo. Og kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa mga katauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso og epektibo silang paggamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina uban pa. Og itugot usab nga sa matag adlaw o gabi, labi na nining adlaw Domingo nga ang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod pagpanalangin amo na usab nga mambitan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo, og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga nagatod sa ilay kapulo og mga halad, tabang og donasyon alang nining bulatuna. Akong gipasalamatan si Ramon o Gregoria Bacos, uban siyang pamilya sa Manggahoy, Pinukawan, Bali Hermoso, Negros Oriental, ni Nanay Carmen Pabli sa Lupisena, Sagay City,
ni Will Josie o Wendy Moniz sa Lupisay na Sagay City, ni Florinda Suenyo Bansyang Pamilya sa Alibabay Panubigan Canlaon City, ni Ronnie o Angelina Omboy Manggubat sa Pula Pantaw Canlaon City, ni Rodolfo Sirodo sa Linuthangan Canlaon City, ni Armando Togli sa Canlaon City o ni Jimmy Boy Burante sa Canlaon City. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod ug ang atong Ginoon Dios magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa Mayo 26 adlaw ta nga Domingo, ang ato nga mong schedule anha pagaymoon sa Children's Park sa Canlaon City dool sa merkado karong alas 10 sa buntag. Ug amo anha diha mao si Nanay Carmen Pabli ug iyang pagadalhon ang atong lana sa olibo ug ang atong halang nga haplas. Hunyo 1 adlong Sabado, anha sa Municipal Plaza sa Tubod, Lanao del Norte, alas 9 sa buntag. Hunyo 5 adlong Miyerkules, anha sa District Plaza sa Toril, Davao City, alas 8 sa buntag. Pagkalas 10 anha sa Magsaysay Park sa Davao City. Pagkalauna sa hapon anha sa Kalinan Park, Kalinan, Davao City. Ug amo anha diha sa Toril, Davao ug Kalinan, mao si Sister Evangeline P. Diaz. Hunyo 6 adlang Huwebes, anha sa residensya ni Susan Efren Panerio, alas 9 sa buntag sa Motor Pool Astorga, Santa Cruz, Davao del Sur, at bang sa Tokwins Corporation nga nagbaligyag multicab. Pagkalas 11 anha sa residensya ni Marina Cariaga Malasarte sa Malasarte Compound, Dagohoy Street, Digo City, luyo sa RCBC. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Tatay Miguel Toripalma sa Jimbel Gihing Hagunoy, Davao del Sur, ug amo anha sa Digos ug sa Gihing mao si Sister Gloria Florino Baritwa ug si Sister Victoria Santiago. Hunyo 7 adlaw Biyernes anha sa residensya ni Mary Ann Julie 5, alas 9 sa buntag sa Villarosa Subdivision, Darbdico Village, Purok 17, New Visayas, Panabo City. Ug amo abi-abi kaninyo mao si Sister Mary Ann Julie 5. Hunyo 8 adlong Sabado, anha sa Abit Salon, alas 9 sa buntag sa Purok 11 Fatima Compostela, Davao de Oro, dool sa Minteryo. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rosa Biho sa Purok 12 National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, diha sa May Jesus Ice Cream. Pagkalas 2 sa hapon anha ni Leticia Pamaong, kilid sa Ethel Pharmacy sa Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Hunyo 9 adlaw Domingo anha sa residensya ni Tatay Jobel Makuto Senior, alas 8 sa buntag sa Tabing Ilog, New Corilla, Davao del Norte, at bang sa Public Market. Ug ang muanha diha mo si Sister Plodilis Bariti. Pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Rudy ug Nanay Marcy Salmon sa Purok Busilak Pirira Street, Magugpo West, Tagum City, dool sa Jollibee Drive-Thru unan gamay sa Basketbulan kanhi Osmini Extension. Ug amo anha diha mao si Nanay Lourdes Boiser. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Ninita Luga sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing, unahan gamay sa Bano Bakery, dool sa Aroma Beach Elementary School. Ug amo anha diha mao si Brad Roni Lantuan. Hunyo 12 sa Pentagon Escalante, crossing San Isidro ug Lipaton Calatrava. Hunyo 13 sa Ito Matalom ug Hindang Liti. Hunyo 14 sa Ormoc, Binabay, Merida ug Palompon Liti. Hunyo 15 sa Lampuyang, Pubic Corpus, Patag Dumurog Katayngan ug Sentro Placer Masbate. Hunyo 16 sa Kawayan Masbate, Puro Placer ug Tadloy Luna Placer Masbate. Hunyo 17 sa Tagbilaran. Ug alang ni atong gusto mo tabang ninimbulatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-4-550. O kini akong pagwali din sa radyo, madungusab sa itong YouTube channel nga Prince Lark o sa akong Facebook account. O hanto na sa ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios. O ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan
hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, Dios, di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Dios ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad, o ikapulo, kag Pastor Isto Jim Bation. Panultihon 11:25. Pagmanggihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat, o ang Ginoong Dios, magpanalangin kaninyong tanan.